naog ko. Pwede rin kita rin. Kalayo uy. Asa madapit? Duol manggod sila kaayo. Duol sa... Sana agad sa my clouds. Sa mga sa fog. Naog ko? Oo. Ha? Ayaw. Saka di ay nga to. Adira di ay hanan. Nice. Tama sa katangatuhan. Ngutana. Dito man dapit good na mong gitanaw ba? Nandito siguro dapit. Baga kayong clouds pa dito ang fog. Sa pikas? Oo. Guys, nami sa Villa Solidaridad with my friends, Carl and Arnie. Please follow her TikTok. Arnie underscore. Wala, oy, 12 seconds na, oh. 12 seconds na. Oh! Klaro rin si Arnie. O, dyan siya, klaro. Permito dyan ko niya pasingin lang, nag-record. Oy, mag-short tabi. Please follow her TikTok. Puro sab! O, sige na, miga, mag-TikTok na. Naalig dito sa pikas nga side ay na diri ba ko gimin. Baga lagi. Di lang kaayo kita diri kana ba na hawa ba? Naay. Awa good. Ningagi ba mi dito? Naagi ka dira? Di ba dito ba magian ba? Oo. Okay, ready. Wait. Human ko ano yun. Human tripod. Sige na. Sige, Jude. Every place, TikTok. Nakaribot ako. Naawala ko siya sinapres. Dutor ba unta o? The sun comes up. You take on. Matangkot ba? Sige na, ano na gunito yung kanang ako rin. Ay, di na ka bag ay. Tagak gani ka. Kamu trelay ko. Nay bitaw daghan. Padong baka ni diri. Maka-TikTok akong kuan. Go. Hindi naman kinahanglan og human tripod daw. Bidin siya. Kaya mo yan, Besh. Sea of clouds, ano mo ko yung naabtan? So, but trees na lang lagi daw. Ingon si Kapaw. Nagbaktas ang agad ko. So, mga kape, pata sa imong kape. Sa, mga pisa to sa akong kape. Tama po, nagtimpla ba ako? Maluoy. Ayun, giplada yun yung kape. Dili busy ang Oh, bitaw no, daghay mo kuan.
Dili na ko i-recommend quick hands. Di mauwaw kag-view sa Lagi. Wala man ko kita sa lang na. go. Nay bagong tripod ako amiga na. Pulihan ako da. Mana? Mana di ay? Change role. Naglibog kog na promote baka or na demote. Ambog to no? Promote. Promote siguro oy kuan ba yan na ha? Oh, wait. Influencer ba yan na? Saka sa diri ka dali? Ha? Ano man? Aw, gipamaulan ka? Gipamaulan pa siya, nagpugong pa siya sa motor. Da. Sa una, basic running Jerwin. Karon, ambot. Basic ra man gud ni nimo. Mingko gamot oh. Kau labay. No. Nahan. Buka sa gatay. Uy, Ang kuan, abot man ko diri ang fog kung sayo ta naabot. kabuya. Ari lagi ta mag-camping tam. Ambot. Basig pwede. Kung naa kay tent, pwede. Kung wa kay tent, di pwede. Kapuya. Aw na may notice oh. Na unsay nakasuwat din ha. Basig na notice di pwede mag-camping. Ang notice kay murag about sa social distancing. Sa background sila Army. Wait. Ano na? Picture na. Wait. So, moto siya ang among gingari. Nasayo-sayo unta may para mas daghan. Og mo ni siya among amiga nga TikToker. Laban lang jud. Kalma. Nangalisang. Kuyawan, teknik mahog. Mura to ko gibaktas. Balik ta ugma oy. Yeah. Balik ni ugma. See you See you on next vlog. my next vlog. Ayo pang gahian ako manganihan basta naog mangani ko. Kontra man siya niya. Kamu muli ko kalig na murbukiring kadali. Sa sinter kayong udag. Sutok saka eh. Ngutong ba? Dira bestin bakta saya ko. Bakta siya eh. Bakta ko diya. Ano? Sobraan man ako. Mainit to. Paspaso noon. Panguli ha. Mag-share it sa ha. Picture na. Video manggod na. Siyempre, record na to nga before to muli. Mag-share it sa lagi. Importante na. Part na slaag. Tanan pictures i-share it kay kung sa messenger mo, kuha na, mausap na. Bisag batig na, siya na pili. Sabi to. Blur kay. Bisag di na makita yung dagway. I-apel. Ay na, ay,
kaayo. Parehan na.